Hi guys. Ay sa. Ito gud na. Masugod na ni. Chicken sila. Okay na. So karong adlaw guys, kuan. Magtaod og piso wifi diri sa kuan, barangay, sa barangay bay? Guadalupe, Macrohon, Southern Leyte. Sorry, Southern Leyte. So nas ni store jang birthday boy. So atong ang tagi-just bay si Mark. So mo nang buhaton kuan. Amo sang alit among inaog ang antina. Kaya mong sumpayan para stable ang internet connection. So same business siya guys. Hindi na siya kuan fiber. Naratong mga kuan, body. Mga big muscle. Aray. Atay, yes to. Ato ditong ulo to. Ito na ra guys. Oh. Ilan ang gitalijok ng baboy. 2,000 years later. So guys, okay na guys, amo na nabutan ang antina. Giyang ako. Ninigmugnaw. So mao na ijang resulta sa kuan guys. Si jang Huawei manager. Naka 4 bars ta sa LTE. Nakakuha tag 4 bars. Ijang SINR goods na. Pwede na pang piso wifi. So wa pa sa nakalat guys sa kuan. Wa pa ta naka-silband locking. Ato na i-band lock na siya. Aron din na siya mabalhin-balhin, ma-stable na siya. So guys, okay na guys no? Tunol mo kat atong So, pasalamat na ng duha. Guys, ulam yan Mga gahi. lawas. So, ato piso wifi dito sa sud, atong piso wifi guys, unsa pa nato taod. So si Mark guys, si Jen nagtos banting. Ay, Grabe kakaghan ni Mark, maikog sa buta. guys. Mahatag din cellphone nato kani kay nin kamo to Mark. oh, ni kamo dito ko bar bahala. Salamat bay. I love you. So, gibantingan na rin sa bay. Ay, bay no. Gibantingan na siya guys, kaya ron di siya mapalit-palit sa hangin. So mo na mantina no. Gisumpayan na siya kawadan, among gialambrihan sa gibantingan para safety. Safety first. So guys, mo ni ang result sa among gihimo karon nga tower, same base. Ito yung speed test. Not good so far. So thank you sa Smart ug nila Mark. Ug ni store. Udto ba ni ron? Pero pwede na goods na pang piso wifi guys no. Ijang speed. Download 19. Ang upload, nuy, grabe ba 15, 14, 12. Okay na guys, goods. 15 Mbps. So pwede na pang piso wifi guys no. So karon guys, ari na mo ibutang ang piso wifi. Diri open na human. O pang ipanday gyud na mo ang tower. Antenna. So nagbanting na si Mark. Let's go. Ang antenna guys. So mga dyan porma guys, paitir tanaw no. Hinlo kayo tanawon guys. Hinlo pagkatrabaho. So among gibantingan og ulambre. Aron iwas siya sa kwan, hangin-hangin. So shout out ni Mark. Siya nagplano tanan ani. Mark da Dios. Sa kalam lang si Mark. Nice one. Thank you. 3 weeks later. So guys, happy tamahuman guys. This is it. Piso wifi. Sa mura muna muna lang namo guys, nakuan gapon. Napurma gapon. So okay na. So testingan na namo. Naka 5. Uy, mahugan sa 5 din ah. Mark. Agad ko na Mark. So muna guys. Man na siya. Pero wapa na nagkuhan. Iso wifi. So natin mga kliyente rin guys, ng mga bahay rin. Simple po din speakers rin ko. Ng mga bahay nila guys. Pirag, una-una. Pirag lawas mga kere. Ay pirag. Pastar ka diba? Thank you. Darang birthday boy. Birthday boy. Hindi ko nagbalik. Oh. Pwede ko kalam rin. Marwet. Oh. So guys, atong suwayan atong kuhan. Bendo connect. So ito connect sa radius. So hindi gawas portal guys ha. So type ka sa 10.0.01
meeting point. So yun. Yan na guys. So tayo 100 days and 6 minutes. So, okay bye. Diba na ba? So bye. Nakasing ko na bye. Okay na bye. So guys, ang hugan. Andiyan, andiyan. Kung suwayag ko guys. Si Rotzen. Witsa. Sige, insert money. Matoy kuhan. Kanang pang buwin naman no. 10 pesos. So try ko na ba internet guys no? So guys, nasa internet guys. Nasa internet. So try YouTube. Yun! Ha! Nice one. Replay. New Oreo birthday cake flavor with unique. Successful guys. Human namang pagtaod. Thank you Lord. Shout out sa duha ka mga gwapo. Birthday man ni store karon. So magkuan may tagay-tagay samtang si Mark magugwag. So, diri na itong vlog guys. Babosh! Thank you for watching. Subscribe mo guys, kalimot. Kaya na nga next video nga bahin sa atong Piso Bando. Babosh!